United. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga lalay. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalan, niya ang sugilano ni Lalay. Usay ang tao maulipod gyud sa sa. Pero kining akong anak babay, ambot og nagpakasa bagud ka ni siya. Ug sulagma lang kining mahitabo niya. Pero aron inyong masabtan, ingunon ko ini pagsugod. Oy. Hala. Naa may motor ni hunong sa tungod. Pero dili man sa habal-habal. Kay nindot man sang motora. Dili man panghabal-habal. Yun na, kisa pagihatod anang. Pagkadimungkog. Ang ako man ning anak nga igat. Si Jubel man ni. Uy, dili ka nigikan sa. Dili makanigikan anahan. O kinsa mo sa nang lalaki nga naghatod niya. Bida kining anak ka. Nana siya, waton ko lang. Aray, nako. Jubel! Ay, sakit. Ay, mother dear. Oh, kinsa naman sa ning lalaki nga naghatod ni mong narisa? Kwan bay, ha? Nga Ay, nagmotor. ay, danang uyab to na ako na uy. Si Kusmi di ay. Bida uyab man ka mong Kusmi. Og magkita mi. Sa magkita mi. Uyab lang mi kung magkita mi. Pero og dili mi magkita, dili mi uyab. Nayabag naman ka, Juvel, uy. Imo na mala nang ikabuangan ng mga laki. Sa ato pa bago na ni mong nanguyab ka to nagmotor. Waiting pa to. Sa waiting. Naka-standby ba? Reserved. Buot mong ipasabot, wa pa to ni musugta. Wa pa na uy. Yang ano nagsakay-sakay man ka atong yang motor, nga di pa man kaday mo uyab. Ay, nay, reserved gani. Buti pa sabot waiting. Ay, ambot lang ni mo, Jubel. Basi unsa niya resulta ng imong kabuang, ha? Hinumdumi ha, babae ka ba buhat? Mao gani nga akong ipahimusla ng akong pagkababae nay. Mintras nga naapang akong kaanyag ug daghan pang mabihag. Ikaw ayaw na lang, wala may mabihag nimo. Kani anak ka. Nay, relax, ha. Basta kay namili pa ko nila. Saan man namili? Kani sila under observation pa ni sila nay. Dili ko mo kay uyab nako, sila na ginang akong pilion. Sa? Ayaw ka balaka, kay nangita pa ko kinsay mas kwartahan gyud ani nila nay nga maoy makahawas atong kalisod. Ginoo ko ni mo taon, Jubel, oy. Tingali sa sobra ni mong pamilya at to kapuntas pinilian. Para ra na sa mga lalaki nga makanang mamili na uy, di na mahitabo sa mga babae nga sama nato. Sa sama nato, ikaw ra. Si ako ra, di ka babae. Ang buot ako ipasabot ba? Nga sama ni mo nga mamili, ayaw kong iparehas ni mo kay di ko ingon anak. Usto na lalay sad oy. Sa? Aw, nanay day. Aha ka, oy, kalimot man ko kakidort. Ay, magkakidort. Kining akong anak. Muragwa na ni magunhaw na sa iyang pagkababae pa. Kay muragwa naman gud ni siya maghatag og bili sa iyang kaugalingon. Kay ang iya ra yung gusto niya, iya gyud nang buhaton kung gusto siya. Maungawa na sa limit kung pila ka buok iyang uyab. Unya, Nay, ila-ila mo akong bagong kaplag. sa bagong kaplag. Bago na kong uyab ba? Oh, asa man ay katong gidani mo gahapon, di ba uyab to nimo? Ako nang gibuwagan nay uy. Ingon ka gahapon, nga gahapon pa mo nagkauyab. Usa ra day kaadlaw yung pagkapanag-uyab. Dili kay usa ka adlaw nay, tunga ra gyud to. Day man mi nga nagkauyab ra ato. Unsa? Hapdi ra to adto? Oo, oy, unsaon ba magilok? Inuok ko nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Ila-ila mo sa bago na kong uyab nay, si Prospero. Hi, Posporo. Dili Prospero, Prospero. Silingan ra na. Tingog sa dia, oy, Prospero. Prospero, tingog. Bisigaw ko dahil. Tingog dia ka, sige lang ka dia. Tas asa sa mo sulti dia, kay sakto mo kas bayad. Ang bida sa di mo. Tingog uy.
Hi. Kawasay ayo ni mo prospero mutingog man lang kag mangigham. Mayon pag hi. Paulian na, Jubel, oy. Paulian na. Nay? Sunod na din na sa script pa para mataas-taas ang surti, ana. Lupig pa may nay amang. Kunya ko na ko ning papauli unsaon naman niya mga pinalit din para sa bahay. Ulit na lang ni niya. Aw, imo nang dado, palito. Na palito na gid noon. Kanina puspuro karon palito na gid noon. Ay, ayo pagbuot. Imo nang dado. Oo, nang buhaya. Ay, naglalay. Buhaya. Naglalay. Aw, oy, Jubel. Pas na ka na. Napa may tira-tira diha. Ayaw na lang nay uy, nangaon na mi sa restaurant. Ah, haya-haya gud nimo panuha ka. Pa-restaurant pa di ay ka. Natural nay. Kami may uyab. Ang aman sa ikaw medad uniya nga di man mo uyab nay. Hilom dia, oy. Bahala na mo dia. Biyan ang iyang mga gipalit be. Kaya ako nang ipahimutang ang uban sa ref. Unsa man ka pros? Uy, di man kapit mo tingog ug pangutan-on ka sa akong nanay. Adlo kong nanay niyo. Isugig na akong kusugig nutok. Ha? Kusog nutok? Ay, ikaw nalang sabot, ana. Kay unsaon manuko nung nagamay ang akong inahan. Mao nang mututok, kinagmaayo. May pagkalibat man na. Nya, unsa man, di alam man ta sa kwarto. Si nanay niyo, di na masuko. Ay, nga naman suko man. Ay, bawa man na siya nga uyab ta. Uy, abla kita, pero di pa takasado. Kung di pa ta kasado, di pwede. Magbingbang mga ganun ng uban, bisag dili pa uyab. Oo, ganahan ka kasdan tarang imo. Kasdi. Mo ba? Unsa man ang tinanawon. Nya, Tinanaway utog na lang. ta, ana. Tinanaway lang ta. Sige na. Saan gusto di mo? Ato kaya, uy, tripe. Ay, naya ko, abi. Pa? Abi na mabugha taon ko. Sakit niya ako. Di pa ka mamatay ang imong sakit, uy. Bago Sige na sakit ba? ako. Ay, awa na siya. Nagisi na. Gisi ikaw. Dili kay gisi lang katon pag dinako. Awa na. Nitindog na. Oh, asa naman mo? Mauli na si Prospero, nay. Ay, di ay ba? Ay, balik-balik niya nga rin do, ha? Ug salamat kayo sa imong gidang groceries. Ha? Mauli na siya, nay. Ay, mao ba? Sige, dong. Adto na ko. Bye. Ay, Jubel, nak, Nga na, nay. siguro kang kwartahan ng tawana. O, nay, uy. Mahalon kinak auto. Mahalon og auto. Nga nagmantin nilang anang karsonis nga gisi. Ah? Ang ako dahing anak mo yung nagisi sa iyong karsones. Ang butog unsay nakaon sa hanggaw na akong anak. Nadako naman kay gisi ang karsones at tutawana. Unya, pagkasunod ugma. Jovel, anak, ay Nay. nanuktok ko. Susihagin sana. Kasamo pa rin tawhanag si kinsan niyo, eh. Maningil ka din ron, mayawyawan ko ginig maayo. Pakiton ko ginig kasaba nga wa dito. Pero naara diha. Aplihin na oy, kinsa na nanuktok. O, lagi, nay. Ahak man niyo, eh. Kinsam sa kanyo, eh. Hi, my love. Kumusta mo si amigos? Sus, Yusef, abi ko kinsa. Ikaw man ko din ni Jigo. Hello, sweetie pie. Hello, sweetie pie! Pariha mo, sweetie pie ko ninyo? Basig pig pie ka. Yun, alam ko na tawa na. Bisa ka kuha ng sweetie pie para nimo. Okay. Naasa day ka diha di ay. Oo, taon, sweetie pie. Kaya lagi ko nang niyan, hindi ni. Taon na. Papamuagi ang truck sa basura nga. Dilin ako. Mas una pa una niya, my loves, ha? Sa wapa mo gawan sa ilang basura ang mga silingan ninyo. Dinhin ako. Ito, mga na, sweetie pie. Mas nakuna ko na niya din. Unsay una? Gidaman ka? Ako bitaw. Hello, day. Mas una ko ni mo, ha? Panghilom mo. Ha? Hala, patay. Nasukos nanay lalay. Piti, gid mo ron. Recorded by X Thunder Gaming. Unsaman mong duha. Wa na mo respeto sa tag-iya ni bay. Ani gyud mo mag-away. Tubag. Ako magiuna magbuot din nilang. Unsay ikaw, ha? Taka balik ka. Niabot. Oh, awa, ni kay di ka luwas kung tarong, ma'am. O sige, lalis gyud mo ron. Kay na, nakasulob ra ba ko aning akong glove sa boxing. Paksit gyud mo ron duha. Oy, Jigo. Yes, my loves. Ikaw, Kusme. Yes, sweetie pie. Pagbato-bato pihik mo, be. Ang makadaog ron, maoy unang mamisita nako. Ang mapildi, ugma na sad. Oo, sugot ko.
Labaw na ko! Nahala, sige, pick mo. Pangulatahon tumurog tag sa tagsa. Hanggawa mo. Pag-pick mo! Si Jigo ay nakadaog sa ilang bato-bato pick ug siya gyud ang nakapamisita sa kong anak anang gabi una. Ug didto dayon sila sa kwarto ug sama kang Prospero may nahitabo nila. Unya pagkaugma mauna sad si Kusme. May nahitabo gyapon nila. Hangtod nga usa ka adlaw ana. Naunsa naman ka, Jubel? Nay, Ah. hindi akong ginawaan. Pinagpirmi ko kasukaon. Labi sa ikaw, kaslom. Oh, mauna na. Ha? Mauna na. Nagsaba ka ng hanggawat ka. Nagkit sa may amahan, anak. Ampoy, Unsay ambot? daghan man sila. Mauna ni akong gaingon ni mo kanahana ka. Eh, sige na lang, good night. Sagdi na lang. Alam ko ikaw, kaslom, nay. Paliti ko, pi. Sa man putasa. Bisag unsa, basta pakwan. Akong May resulta yun ang kabuang sa akong anak. Ug tungod kay daghan og uyab ang kadahan, naglibog na may kung kinsay amahan sa bata. Mao nga akong gipatawag ang tulo niya ka uyab, si Prospero, si Cosme o si Diego. Unya, gipatawag ta mong tulo. Kay tulo mamong uyab sa akong anak. Gusto kong klarohon kung kinsa ninyo ang amahan sa bata, sa akong apo, nga gianak karon sa akong anak. Bisag di pa mo mangangkon, mailagi hapon kinsa kining anak. Tungod kay asa maliwat ang bata mo ni tinuod nga amahan. Karon anak, kuhaan ang tabon sa bata, kay ganina ra ng kitabunan. Basi din ano no kaginhawa diha. Kuhaan ang hapin sa bata, kanang tabon. O, nay. Oy. Oh, Ah! nga naman mo. Nga nung nagtinanaway mamuntulo. Puro ka ako ni bata! Ay, lagom! Ay, si mo, nakaklarong liwat ako. Dayo, upaw na. Asa kayo mo? Kaklarong liwatan na ako. Awa. Gyan sa man yung pagsiguro nga liwat ni mo ng bata, Jigo. Awa. Parehas na ko. Wa na ngipon no. Panghila mo! Pumuspusan to noon mo. Pamahawa mo! Hawa! Abi na ko magtutod silang tulo kung kinsay mo angkon sa bata. Nag-ilog naman noon ang mga kanahan. Mao ni problema na ko kung kinsay pa ang puno namo nga mo'y amahan sa bata. Nga matutpas sa kong anak, sila magkukunong tulo. Pulos na kadata. Ay, pastilan. Saon man inako? Palihog tambagi ko ninyo. Unsa man kung kamo ang pasultihon, lalay. Kaya ang senyo dato karong adlaw gulya. Si Lula. Lalay. Si Mama Lalay. Kini si Mama Lalay na ini anak siya babae at preso niya. Tungod lagi kay ko andaghan kay nanguyaban niya. Gwapa sa ni si Lalay. Si Ay, di si Lalay si iyang anak. Jubel. Gwapa sad. Ay sus karon ati pres kay namabdo sing anak daghan naman kayo nag-ilog angkon taon. Ako ni anak anaw yagi. Okay, ang tulungan mo Oh. data. Ipapauling ng lalay, abi niya ka ng daghan mo balibad ba? Nga, di na ako anak ko, kay tulog sila ko. Gailog ba yun na di-press? Naglibog, ginoon niyang, mao na nga. Papauli mo! Baso doon sa TikTok ni Ate Pres. Mao na nga, dili yun maayo nga, daghan. Tinood Ate Pres, lisod Kaya yun. na inanandaghan, ini kamabdos ni mo, maglisod na bang kagpintuin o Kinsa. Di ba? Tinood na. Usarig yun. Usar yun. Tinood na, usar yun. Bam! Asa na itong mabasa niya? Katong usa ka kuan, babae nga daghan sa to. Bambina. Bam! Para sa... Ayan mo, oy. Di man ka. Di ata diri. Ato kaya to sa kuan. Ngita kag... Aton, ngita siya. Ito ko laki mayo. Nangita ko rin sa security guard Ate Pres. Ari ka sa panultihon. Ano unsa? Wala naman yun to eh. Oo na. Panultihon 23, versikulo, nawa man ko kadit sa kayo, ha? Meron ka diya bang gatindog. Diray, Dala.
Panultihon 23 verse 27. Ha? Ang babaeng nagbaligya sa iyang dungog litag nga makamatay. Makamatay ba? Laom ni siya ha? Awa paminawa. Ang babaeng nagbaligya sa iyang dungog litag nga makamatay. Pero aman siya maligya. Uyab-uyab rin niya. Ang ako mo't pasabot ba kanang iyahang gibuhat. Mura ra gyapon siya og tawgon sa among katigwangan og babaeng mubog lupad. Mao Kasi ba? may maghagad-hagad. Kaya mo manguyab siya sa itunga adlaw ilisa na saglain. Oh. Na kanang gingon nga litag nga makamatay ako mo't pasabot dili gid ingon pudugog. Imo lang iliteral nga mamatay ka mo putol imong kinabuhi. Mo't pasabot nga ang iyang kaugmaon wa nay klaro. Di ba? Oh, kay mingon usa, liwat na ako nay kay way ngipon. Usa niya, liwat na ako kay upaw. Kani usa, Lagom. liwat na ako kay itom. Oh. Oh. Sa man aron. Mao na diha. Pero para na ako gulyat, mas maayo gani kinain ni angkon. Tinood na. Bitaw. Oh, mas maayo ka na ni angkon. Ang problema nagkatutumong ko kaboks sa ita. Dili ang labi ra gyud siguro nga makuan gyud DNA. Pero mahal Marini. lang DNA. Mahal bitaw. Buri gyud na. Oh, mao lagi. Ang ubang mga inahan or ang napaanakan mismo, matagbog gukod sa laki kay di napakita. Oh. Oh, kani karon lagi ilog. Minot mo Gwapa na. tingalin si Jobel. Ha? Ba lagi? Gwapa. Nya mga uyab na mga dili kayo gwapo. Oh, Di kayo kayo ba liilubas ba? Lain ilang hati pres kay ilugan nilang bata. Pero Uy, biro ilang ilugan basura. uy, on the air man yun din, no? Dili may ehemplo ka, Inday. Kanimong anak, mamlalay. Isa pangalan niya mga hati pres, Jubel? Jobel. Oh, dili may ehemplo mong anak, mamlalay. Tiya o mo nga, gisim ka ng pantalon kasi may mulangkat. Mao yun. Oh, apan. Apan. Ug moingon gani, pung pa sa kanang ang walis pare. Nga. Ug unsa gani ang anak, ang ginikanan gyud mo mapangutana. Sino? Giunsa niya pagpadako. Padako. Oh. Giunsa niya pagdisiplina. Ah. Usa tingnan nimo ang depresa mo sa una sa imong mama kana bunalan jud mo tukog sa to. Dili tukog. Mama, may kambunal oy. Usa ba ibunan? Nanang kuan sa kabayo. Latigo. Oo. Sakit ana. Lagi. Tani mo kabayo ato. Wa, amot dito sa bunas kabayo. Gikuha to niya ati pres kay sa una daghan mo kay Prada diha siya. Oh, daghang parada Sa to. inyo man. Ang may silingan, Oh, may daghan. mga parada. Kay Tingali. iya gito gikuha kay para nis ko mga anak para mutahod gyud ako. Pero di ka magmahay nga giinato ka oy, kay ang imuhang batasan lahi sa mga batan-on ron. Karon, Oh. sumpay ko ana mo ni gingon nga, grabe ko no ang mga ginikanan sa una. Oo. Gitubag sa usa, tinuod na. Grabe mga ginikanan sa una pero tanawa mga tao karon full of respect. Di pares mga kabatanunan. Bita lahi na gyud. Lahi Oh, na. muna nga, mamlalay, usa sagkas mabasol, usugutan ko ka, makita ko pa nga imong anak ka babae, nagdaglakis kwarto. Uban mo suko magani mong padayon og laki, ikaw sugot po ka mamlalay. Unsa to ate pres, Ha? ang gamiton sa pagdisiplina dili to kog bunal jud kabayo gamiton. Bunal sa kabayo eh. Bunal sa kabayo. Nako. Nga Ima. kanang ang kuan ra tong mama, mutawag gani siya. Oh. Sila na ayo gyud pa yun ha. Ayaw ingon ha ma. Anak Kay na. mo ingon kag ha, wa na. Sa amo Ma gid. gyud na ma. Mao sa nako sa una ati pres. Kining tawag, alan ma. Oh ana Ah, ako lula ba? Di gyud mi patawag mi. Ha? Dili, Ana. dili. Kanag yung sa una di gyud mi ingon ana. Karo, kay- Taysa mga taysa. Karo Taysa. karo mga batanon kanang Adi gab. oy Goliath. Karo sugoon nimo mga bata ron ba no? Ingon sa wait sa mo. Di gyud lagi man. Oy Goliath. Mag-cellphone. Palitan na yung ban. Oy Goliath. Pero manggot. Ah, Naingon na. na unsa to bunal sa kabayo? Aparos maglitok, bunal gyud gamiton dili tokog. Oh lagi. Ba bunal sa to. Bunal sa kabayo. Dako. Ano ka nakatitulo man noon? Kun ako ang puzzle tihon.